Ato ng Cyril, ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez, live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sara. Kapin 30 ka mga panimalay sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City gipang demolish base sa order gikan sa korte. Hinoon, malinawon ang demolisyon apan mga apektadong residente na nawagan og tabang sa gobyerno. Aniya ang akong report. Usa-usa nga gipang dukdok, gipang langkat o gipang guba sa mga personal sa demolition team ang pipila ka mga kabalayan sa Zone 2 Upper Barangay Bulwa, Cagayan de Oro City adlawng Miyerkules. Gani atol sa nagpadayong demolisyon, kita ang mga kabtangan sa mga apektadong residente nga anaan na lamang kilid sa dalan. Iyahaysab sa pagpanghipo sa mga residente ug salbar sa mga butang nga pwede pa nilang mapuslan. Usa sa mga apektado ang panimalay ni Paul Cueva, kinsa sobra 30 ka tuig na nagpuyo sa lugar. Tingala mi nga naigiserve sa mo ang papel nga ambot asa ni gikan tapos gidemolish mi. Which is wala pa nila nasugdan og demolish ganiya nangayo mig saktong dokumento. Para ng SPA man ug naa sila og ilaning napalit dapat na didupsil. Tapos na authorization gikan gyud sa tagya. Samtang bisan pa man sa taas nga emosyon tungod sa demolisyon, nahimong malinawon og walay mga nasamdan o kagubot nga nahitabo. Matod sa Barangay Council sa Bulwa nga base sa ilang impormasyon, legal ang nahimong demolisyon. Human nga aduna gyud mando gikan sa korte labot niini ang demolisyon gipagawa sa Branch 23 sa RTC Misamis Oriental, 10th Judicial Region. Moabot sa sobra 30 ka mga panimalay og 38 ka magbanay ang apektado. Kini silang nagpuyo, balo na sila nga kini dili ilang kagaling yuta kay na may klimat gid nga yuta nga taud-taud na po nila napuyi. Matabangan mi kay lisod kayo gyud. Diretso gali nga gibungkag diretso amo ang panimalay. So kuno galing unsay makalandaw sa barangay kon parte bagag assistance. So digapon may mga makuli paghatog mga assistance sa ila kuno galing moadto sa las barangay. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.